Kalan-on, Kabituonan, imong gipahimutan, mga pagbantos ning kinabuhi, imong gipas-an alang kanako sa kahugawan. Imong gihinluan kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamilikong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Dako sa pagayan, pasidunggan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may giminhawa, sa langit ko himayaon ta, hantod ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka og alagaran ko. Hantod may kinabuhi, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa langit ko himayaon ka, hantod ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka og alagaran ko, Ginoo. Higala ko nining matahom nga kagabion. Wala ko lang ikabilin kanimo. Hinumdumi kini nga gihigugma ka pag-ayo sa Dios. O ang tinguha sa Dios gikan kanimo nga ikaw magbaton sa mayong relasyon kaniya. Karon ang imong takna og oras sa pagbalik loob sa Dios. Wa ko na sayod unsay imong kinabuhi karon. Wala ko na sayod unsay imong relasyon sa Dios. Apan ako po't mo dasig kanimo. Karon ang panahon nga magbaton kita og kasing-kasing nga mahinulsol, pagdangop o pag surrender sa Ginoo sa nahibilin nato ang kinabuhi. Higala ko nining matahom nga kagabion. Andam ba ikaw musugid nga si Jesus siyang imong Ginoo? Imong i-recognize karon ang iyang ownership. Hinumdumi nga walay imo, walay ato bisan gamay. Kining kinabuhi nga naa nato gikan ni sa Dios. Og ang nagbuot ani nga kinabuhi, mao lamang siya. Kay siya ang Dios nga naghatag kinabuhi, siya usab ang adunay katungod nga bubawi niini. Pasalamatan nato siya nga buhi pa ta hantod karon. Tungod kay wa pa niya gibawi ang kinabuhi nga naa nimo karon. Duna pa siya katuyuan. Duna pa siya plano kanimo. Karon ang usa ka sagradong plano sa Dios kanimo sa pagdangop o pagsurrender kaniya, sa pagtahod kaniya. Ang Bible nagsulti, ang pagbaton ug pagtahod sa Dios ug kahadlok kaniya, makabaton og taas nga kinabuhi. Higala ko nini nga kagabion karon. Asa man ka karon nga nakadungog ani nga panawagan? Andam ba ikaw mo surrender sa Dios? Nini nga kagabion, adunay pagpanuktok sa Dios sa imong kasing-kasing. Adunay tukhang sa Dios kanimo. Sa Revelation 3 verse 20 nga ang Bible, nanuktok siya sa pultahan sa imong kasing-kasing. Si bisan kinsa nga moabri niini, mosulod siya og makigsalo kaniya. Higala ko, andam ba ikaw moabri sa imong kasing-kasing? Kung buot ka nga moabri sa imong kasing-kasing karon, pwede ba nga iisa nimo imong mga kamot as a sign of surrender diya sa Ginoo? Karon ang takna og oras alang kanato sa pag-surrender sa Dios. Higala ko, buot ba ikaw nga muuban ining sagrado nga pag-ampo? Ingon nga imong covenant, pakigsaad nimo diya sa Ginoo. Ayaw ka ulaw, ipiyong imong mata, iduko ang imong ulo. Ayaw pa disturbo, himuan ni nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Instrumento lamang ko sa Dios alang kanimo. Ingon nga usa ka mananabtan, buhatan niya kinasingkasing suon. Ayaw sayanga ang oras, ayaw sayanga ang panahon, kay alang ni kanimo. Uban ka na ko, igsuon, sa pag Litok niini nga mga pag-ampo, langitnon nga Amahan. Akong balikon, langitnon nga Amahan. Diyos nga magagahom sa tanan. Salamat sa imong mensahe sa kaluwasan. Mituo ko, Amahan, nga ang imong bugtong anak nga si Jesus namatay sa krus sa Kalbaryo, gilubong og nabanhaw. Salamat, Lord Jesus, nga imo kong gilukat gikan sa tunglo sa sala. Ang imong kamatayon sa krus, ingon man ang imong pag-ula sa imong bililhon nga dugo, kansang dugo na naghugas sa akong mga sala, nagpapa sa tanang tunglo sa sala sa akong kinabuhi, gikan sa akong pagkahimugso hantod nining orasa. Salamat, Lord Jesus, nga akong giangkon karon nga tungod kanimo nahugasan ang akong mga sala. Akong ablihan akong kasing-kasing, Lord Jesus, ug maghari ka sa akong kinabuhi gikan karon hantod sa imong pagbalik. Lord Jesus, ako kang giangkon nga akong hari, akong Dios, ug akong manunubos. Isulat, Lord Jesus, ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Hinumdumi ko, Lord Jesus, sa adlaw nga ikaw mobalik. Salamat, Lord Jesus, nga karong orasa imo kong silyuhan pinagi sa imong balaan nga Espiritu, tagana sa adlaw sa imong pagbalik. Salamat, Lord Jesus, nga gikan karon makahimo nako sa pag-alagad kanimo sumala sa imong kabubuton. Tabangi ko, giyahi ko, og salamat kaayo nga gikan karong orasa ikaw na'y nanag-iya sa akong lawas, kalag, og espiritu. Wala na'y gahom ang yawa batok sa akong kinabuhi. Dili na mulampos ang tanang plano sa yawa batok sa akong kinabuhi. Magmadaugon ko, magmalampuson ko, tungod ug alang ni Kristo Jesus nga akong Ginoo. Salamat, Lord Jesus, sa imong saad nga maong kinabuhi nga walay katapusan. Kining tanan akong gipangayo, akong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen and amen. Atong palakpakan si Lord.